Ayan, hello mga bay, kumusta mong tanan? Ani ano usab ako karon nakahigayon usab sa pagvideo no. Ang takna sa kagabion dinhi sa kong nahimutangan karon alas 10 impunto sa gabi. Asilan pila ka adlaw jud kong busy kay mga bay no ang akong 54 kilos nahimo na karong 49. Imagine pila ka kilo ang nakuha tungod sa sigig sa kakanaog kay nangutana mo gusto kong amo ingko mama ano siya man ta mamotos kay aron mag-andam din ko sa akong mga gamit wa po ko kapangandam nangutana lang ko kung kano siya mamotos ningo ma siya unya hindi ko magpaniud to pisto lang karahan piting ratulan ako ala sige pamungkag diri sa mga gamit tanawa akong kwarto mo ni kwarto sa kuan mo ni akong singan ani akong kuna mo ni akong salag no higdaan ang gamatoy dayon to ay daghang mga habol to ipang ihatag to pakargo siya pakargo to kadagko basiton nahurot ng karton dayon dara nahurot kay pamungkag hasang gubutan lagi sa akong kwarto mga bay di apay usa ka karton diri niawas pa sila puro sinagdawan dani sulod sa duha ka tuig nakapanghagdaw in tao piti daghana nahawan ng mga kabinet ang nabiling gamatoy na lang sa pikas dara ang dito po sa taas daghan po to nakapatong ambot usa pa na panako na malantaw ang sa mga silong sa katre hawa na kari na lang ganing kama ni katre ni Rona napuno siya ng mga ukay puro siya na mga hinatag lagi okay, awoy mong kalakihan dayon di apa pa kani mo hakuto na ko sa silong kay ako ipuno dito sa kuan sa mga akong ipakargo dito dayon ako na ni siyang pangitbiton para ni sa ako ang kuan sa ako ang pisisa sa akong little me tulo ni kabag iya ha mga hinipos ba siya lang po na dera ang mga halayan diari ra ko manghalay manglaba ko dinhi ko manghalay sa hagdanan kay wa ni sila halayan niya nay halayan dato si gawas niya kay muulan og abog o muulan bagkalit maglaba na bug utro niya muhangin og kalit manglupad mi hinalay bisag unsaon ako ipit ani pang-ipit wala gihapon so mo ni mahitabo dinhi sa hagdanan unto sig halay sa hagdanan dapil labono na ko kulang na lang star sa ibabaw para may Christmas tree hasta ang planchahon na nako kana og kato kulang na lang Christmas tree para Christmas tree star sa ibabaw para may Christmas tree dapil labono duha ka bag sa kuan na sa lalaki duha ka bag ang labonon kanang siya nakabuwan dili duha ka semana ang labonon mas kay daghana nya iniglaban ako ang sabaw sa tubig ningon nag-una di na mubula nya kaning sunoy mangita ra badayon sa sabon ang siya nahurot na sabon lami kay inon na kung gusto ninyo matipid ang sabon mag-inis mo kada adlaw kay sa usa ka semana kausa ra mo mag-inis kalas kay sabon lami kay kalas kay sabon kay ilunod na ko tangag sabon apaw na po wasan ilunod na po batangan na po sabon kay primerong lunod ba na ang sabaw man nagsabaw sa una sa ginamos kaduha na po tora sige na sabon kay di mangbula ipiti na mga bulinga dera lagot ko gahapon sa akong order sa box wa man nila gideliver bantay lang di si Bayroni piti paabot maghapo siga mong matag paabot paminaw magputos napay sobra dito mga pusto nun dara akong iputos mga bayo ang style akong gihimo ibutang na ko sa mga box mga gagmayng box sa tubig ba dayon pambutangan ako pangsulatan ako unsay sulod unsa na ang sa sulod parehas ani sa man akong gisulat wa mo masulat
Kani unsa man ni ha, latag man siya nako. Man ako dapat isuot. Kahabaw. Basta ingon ani ako mga style. Ipangsulod sa box dayon. Mahal nangumprag mineral water sa quiet. Pagkahuman, may gamito ni dito kay magkuan magsingan ani. Tangag mga nog. Then darang ipangsulod nako mga dulaan, katong mga mabuak. Dayon patungag mga sinina ana ba para safety bitaw nga di pud makawat kay samukan po ning uban ay iting antos na to ginipo sinagdaw sa katuig nya kawaton pagitaon looy butaw mo namo di pagkahuman isulod na nimo diri sa box. Pagsulod sa box safety na kay dubli naman ang karton niya dili man pud ni siya baga nipis asa mo kumalantaw nipis man pud kayo ni siya nga kanang kuan kaning butang hanag tubig so dili ra kaayo siya makakuan dayon inigsulod nimo ani nga box kini akong box nga gi-order kuan ni siya kanang katong tag 1K di bitaw nga box then ug daghan manggug kag kuan ipakargo maka discount ka so karon kani imuhang isulod dito sakto ra gid kaayo ang box sa mineral water masulod ang unom kaingon ani. Kunya safety pa kay siya. Pwede pa nimo siya mapatungan sa ibabaw mga sinina. Tangan sa ilalom og sinina, tangan pa sa ibabaw og sinina. Para safety og sa makilid-kilid makasuksok pa ka. So sa unang ka box ani nga mineral water sa dito sulod sa box pod. Dayon makasuksok pa ka sa ilalom sa ibabaw sa mga kilid-kilid. So mao to. Muna akong tips mga bay kung sa ang pagkargo. Ipangsulod sa ninyo sa gamay mga karton para safe ba. Panitan magpakargo mo og mga unsa ni mga produkto nila dire nya para dili ba mga yabo ana safety ba mayabo dito ra then butangan sa nimo tog silupin sa so wa man ako napakita gud gahapon daghan man diri yung parak so example mao ni ang box okay mao ni siya ang box mo ni siya ang box example. Imo siyang butangan og silupin sa sulod ano. Butangan nimo og silupin. Siya nalibat na mo kay paitan kuan sariling sikap. Diha imo isulod ang silupin ana. Then butang dayon nimo ana. Pero di mo ang silupin ana then butang na dayon nimo diha imong mga pangkargo then baghaman iana rin mo sa ibabaw safe na kay siya kung muulan man sa kuan sa dagat dili ra mabasa imong mga pangkargo di ra mga lata mga bay so muna akong tips sa inyo ha kung magpakargo mo para safety okay so okay na ang usa ka box naka-ready na. So napay usa dito sa kuang kwarto. Nya kini mo kaon punig usa. Bali tulo gini. Tawagan na nako tong kuan sa Makati Express gipa-discount na ko nila. Pero wa jud mi delivery gahapon siga among mata kamaos na ibis gabi wa gid-deliver. So sama to akong dala. Okay. Alright. My God. So gabi na kaayo diri wala pa gyud nakaabot sila wa pa nang muli katugo na kay ko. Dayon puro sa gud ni siya mga hinagdawan mga bay kaloy ana pa bes Ginoo. Nang hatag-hatag biya po niya ako mga amo bisag magpabadlong usahay. Pabadlong sila usahay ako pud usahay. Ang hatag biya nagakot sa iyang mga lubot. Dayon mao to. Muna ni tanan yan napay daghan mga bay. Diyos ko Ginoo na problema pa ko magtigom pa ko ani ibayad lagi sa mga boxes ani kay dili lalim ya pod kay bisag mga hinatag ra bitaw dito ka madakan sa kuan madakan sa mga sa bayad pa pero okay ra at least bayad ra imong mga gasto and magamit mo sud nimo dito siguro mapud nako kana kung panghagdaw na mapuslan pod ba sa alam pod ako ni subayon akong alaga gikan ganihang buntag sige ragsok-sok na yung kwarto
Lipay po ko kayo kay kuha na ko trabaho. Okay, ako subayan siya. Buhi pa baka ni siya. Tifa? My goodness. Are you still alive? Are you okay? You didn't ask me anything. Okay, I'm sorry. Yala, good night. My goodness. Sige, badlungan ba ta? Mabalakaw, yasan ko. Okay, so kung ganyan buntag, waman ni siya, no? Waman ni siya manugo na ko. Labong buhat na kayo gibuhat. Di manugo. Di ka rin ko gibuhat. Mugara ko panugo. Pasti lang nagbabataan lagi. Ay, di pa ilabonon pa mo. Kinuta ba ni? Apa yung mga plansawan? Sige, pang-abroad pa mo. Kayo maghayahay di sa abroad. Sus. Ay kinabuhi sa abroad eh. Sabay siya diya. Linya ng mga labunon. Linya ng mga labunon ang kumabay. First batch, second batch, third batch. Wala, sige. Linyang labunon, linyang plansawan. Paghulat mo, bahala mo diya. Huwag pa niya punay ron, huwag pa niya punay. Nalipay ko nakuha na ko timbang. Ay, ginoo ko. Bita man hapon ko eh. Di ako ibalon diri. Tulo ka buok. Tulo ka buok cupcake. Goro ko siya. So, pasila ning hagdanan diyo. Magi, makaamong siya akong ilong yun. Masamot it kadag ko ang bangag kong ilong tungod aning ko. Hagdanan. Okay, alright. Silang ginawa kong kwarto. Ay, ko nakasabot aning kwartuhan niya. Abo, kwarto baka ni or saka ni. Okay. Yan. Happy birthday di ay kay Bay Cynthia Rendon. Gipaglit ka sa imuhang Mama Rose Hanod. Happy birthday sa imong anak Bay Rose Hanod nga si Cynthia Rendon. Okay. And hello kay Jamila diha sa Jeddah, Saudi Arabia. Gipaglit ka sa akong admin Charlie. Love you adobo. Daghan kayong salamat ba sa imong discount nga gihatag sa ilaha. So daghan sa kayong salamat sa atong admin no. So bahin kang admin Charlie sa mga nag-judge niya. Muntaon mahangyo lang ko ninyo nga ayaw lang ninyo i-Johnstown si admin Charlie. Kay kung wala si admin Charlie wala sab ko karon og dili sab ta mulambo karon kay siya may gamog na ani atong payag nga indagabgab og ingon man sab sa YouTube channel nako. Kung wala siya walay nagtudlo nako kung saon kay wala ko kabalo ani mga kalakihan ni. So adtong wala pa koy personal YouTube channel ang ako mga old videos naa sa kang admin Charlie. So kay wala pala ko kabalo aning kuan kaning sa salida di sa YouTube saon pag-upload ana-ana. So mo to dugay-dugay na pud og in-upload si admin Charlie. Iya kong gi-advisean nga maghimo ko og kaugalingon akong channel. Siya gyapon nag-advise ako. Tabangan lang ko niya kung unsaon. So kung naa ko'y dili masabtan dinhalan jud ko mangudanan admin Charlie kay daghan man siya og nasayra na no. So kaning singan ani so nakahimo na ko og unsa ni channel nako last napalit na ko ni nga cellphone last August. Kung nakabutang diha sa kung about na nag-join ko sa YouTube kay og bag-o man gud imong cellphone nga palit. Muhimo man jud ka og kaning Google account and Gmail account para makakuan ka makasulod ka sa YouTube. So mahibaw-an kung kanusa nimo napalit ang cellphone kung nantaw nimo sa kuan sa imong about nakabutang diha kung unsang pitsa ka nag-join and nakabutang sa diha or ayaw mo kabalaka bahin sa sweldo. Daghang kaayong salamat yung tanan 16,000 subscriber na kita and counting dinhi sa ato ang YouTube channel. Daghang salamat niyo tanan mga bay og kamo na ang bahala nga mupakuyanap sa inyong mga kahigalaan, mga kaigsuonan, pamilya, mga kailan ninyo nga unsa ni nga wala pa makakita sa mga videos kamo ni bahala ipampasa nila ang ako ang mga
mga videos nga mo ay nagpakatawag taman-taman sa inyo ha, or nagpahilak pa taman-taman sa inyo ha. Kamo na bahala di magpili nga mag-share. So salamat kay sa inyong mga pagpangga intawan. So ay mo kabalaka bahin sa sweldo na ana gyud, daghang kayong salamat, dako na nang tabang sa ako apuhon-puhon. Ug paningkamutan ako ni nga makuha na nako ni nga sweldo no. So salamat kay inyong tanan sa pagkakaroon, dili pa nako i-reveal kay unsa ni asiguraduon sa nako nga makauli ko nga safe para wala na ko'y una-una kay sa pagkakaroon gud hapit na ko muli kinala na magamping ko sa akong mga salida. Kay di man gitanan nimo mga amiga dinhi nga nag-follow kanimo, imuha yung mga kuan, imuha yung mga kuan na apoy uban dinhi nga naman naniid daling uban dayon. Kabalo na ka daghang mga traders sa mga kapaligiran. So mo to, pero di mo ko mahadlok sab kay puros man pud ni matuod ako mga gipang-ingon, kita-kita lang ko nakasabot ani siya lang pud mo. Naara po na ninyo ko kung inyo kung ikon. Basta bahala na. Dayon mo to ang bahin sa sweldo ayaw mo kabalaka kay na ako YouTube studio and naasab ko YouTube analytics. Nakita na ko ng tanan og naasab kang admin kay ako maning gihatag sa iya ni akong account sa YouTube. Ako ning gisalig sa iya ay mo kabalaka kay si admin Charlie kapila na ako nag-exam na nga wa siya kahibalo. Kay lain man ko god kay kanilaging kapila na tasulayan sa kuan kining sa pulong pagsalig. So hapit na nako nakuha sa akong Wikipedia or encyclopedia. Oh, kay halos dili na ko mutuo no kay tungod sa kadaghan na gyud ko gimaruan sa mga tao kani laging maayuhon kay kano. So turog-turuban na dayon ka wa na kasayo tamak-tamakan na day kapag ayo tungod sa imong kabuotan. So mo na usahay mag-inisog sa tao siya lang pud mo. Maunto dayon tungod sa ako mga kaagi sa kinabuhi kay wala man gyud inosente man gyud ko sa tanang mga panghitabo. So ang ako lang gyud usahay mapagawas lang gyud ko sa akong mga gipangbati kung mapuno na gyud kay ni akong kuan bukag. Ang bukag sa kuan sudlanan. So kung kahiubos lang hisigutan, di na makaigo ang duha ka baril bay, mga awas na bay. Duha ka bukag awas-awas na mga bay kung kahiubos lang hisigutan. Muna nga karon wala na jud ko isali kay maskin kaugalingon akong pamilya kapila na ko gibutbutan, kapila na ko unsa ni gisuwayan. So wa na ko gisaligan talagsar kay mga tawo karon nga kasaligan. So mao to nga si admin kapila na ako na siya gi-exam and ako asang gipahibalo sa iya ha nga bay kabalo ba ka nga kapila nang tika gi-exam. Mao to perti niyang katawa nahibaw-an niya nga kuan nga giingnan ako siya kapila na tika gi-exam kay unsa ni kay kanang tungod lagi nga talagsan lang kay ang masaligan karon. So wala lang pud nako siya ingna kung unsa to nga mga examination nga akong nga akong gipasulay sa iya. Basta daghan to. Once na makaibalo ko nga pwede ni siya ana ako ni siyang suwayan sa admin Charlie. And sa tanan ako nga examination niya, sa tanan nakapasar siya. So I trust him more than anybody. Oh, di ba nakamaning list inday. So nagsalig jud kog maayo kang admin Charlie. Kapila na ko na siya giingnan nga bay. Nagsalig jud ko nimo tanan-tanan, gisalig na ko nimong tanan og hinaot nga dili nimo bungkagon ang pulong ha nga pagsalig kay ako talagsara kay ko mosalig jud og tawo tungod sa ako mga nagian po sa kinabuhi in tawo nga kapilan ako gibinuangan. So lisod na kay manguan lisod na kay mo to sa word nga pagsalig ba. So mao to mga bay, ayaw mo og kabalaka og ayaw lang ninyo i-judge ang atong admin Charlie kay daghan na kay siya natabang nako natong tanan para molambo sa ning atong payag og syempre na siya kanunay kung kinahanglan nako siya na ako'y mga pangutana na ako'y na magpatabang ko sa iya labaw na sa tanan sa mga pag-edit sa mga pag-post ako mga videos kay mag-post raman ko sa YouTube. Then siya na bahala mo transfer sa ato ang page sa Inday Kabkab kay lagi hinay kayo ang connection din gani usahay kaning kuan aning mga nilabay nga mga adlaw nga dili gyud nindot ang amo ang connection dinhi kung mag-live ko bati kaayo jud. So mao to. Salamat kog dako ni Admin Charlie sa tanan-tanan. Iyahang nahimo dinhi kanako sa tanan nakong nakatunan didto kaniya. So hello usab kang unsa ni kang Anabil Daraman diri bay. Nag-greet di ka sa kuan buhatan na kag placards ug sani
Happy birthday kang Annabel Daraman. Annabel man ni nakasulat din ni Enabil. Daraman gikan kang Marisa Lawrence. Hello nimo bay Marisa Lawrence. Ha? Sige, nabasa na ko ang inyong mga comments ganiya og nalingaw sab kaayo ko, nagkatawa ko nga nag-inusara diri pero wala lang ko nag-reply kay katugon na kay akong mata ato. Piyong-piyong na jud kay replyan ra ta mga pohon-pohon. Og shout out daw sa shout out sa akong nanay. LC. I love you, Nay, and I miss you. I miss you. I miss you. Diya sa Jimenez Osamis Occidental, aha. Diya ra gipagreet ka nanay LC sa imong anak nga si Marisa Lawrence, gimingaw na daw siya nimo. O gipangga kaniya pag-ayo. Happy birthday usab sa imong sis by Lorena Viajante nga si ay walay ngalan mo ni butangi. Siya lang po ka magpagreet mo butangig ngalan, tangig pitsa para kompletos Ricardo siya di na ko managna ba. Wala ni mo tayong ngalan by Lorena Viajante. So happy birthday na lang sa imuhang igsoan. Og hello sab sa family Ando diha sa Gordoba, Cebu. Og unsa ni? Gordoba, Cebu og sa Simini sa naglibog naman ko ani ba. Bye. Bye May. Si May ni si May nag-istorya may naghapon bay-ubay gid man istoryahan. Mao lagi ni hello sa Ando family. Og diha sa Cordoba family og sa Simini. Simini ba ni o Siminay nalimot ko ba. Diha sa Siminay Mental Turil, Davao City. Oh, hello ninyo tanan. Diha gikan na kang May Kinoshita. Yokohama, Japan. Muuli ay narbahin taon ni siya. So, congratulations sa tanang mga muuli karong mga bulana, no? And, hinaot nga mag-enjoy mo sa inyong kuan dito Christmas season. Nga kauli na gid in taon mo. Daghang salamat no naka-graduate na in taon mo sa inyong mga pakigbugno sa tanang hagit sa kinabuhi isip po sa ka OFW. Aha. O kami mga nahabilin, good luck na mo, hapit-hapit na jud. Kuan lang ta ni, lumba lang ta ni, kamang-kamang ani kisay mauna na to ani. Hello kay Bay Ayukari, Powner. Taga Davao daw ni siya og naani siya sa Japan karon. Pag-greet sa iyang anak nga sila Aika, Yushi Jawa, Yuchi og Akari Yuchi Sama. Og mga Powner bay nga taga Davao, pakihay na lang sa ilahatanan. Hello diha sa mga Powner diha sa Davao. Kita kits pohon kay na ako diha mga last week of April gikan ko Cebu diretso ko diha sa Davao. So mao to. Unsa ni? Usa ko semana sa Cebu ug wala pa ko kabalog asa ko dapit sa Cebu basta magsabot pa mi atong may sponsor sa ako and pagkahuman after that after my 1 week of Cebu ako ginang paniguruhon nga makikita ko ninyo mga higala na ko diya para makapagpasalamat ko ninyo personally og madiretso na dayon ko sa Davao para dito na pud ko maggara-gara sa Davao siya lang po mo og unsa ni kinsa man ni. Okay, walay sapayan bay. Sa ni Mary Rose. Sa iyang lola ni nabasa na ko yung mga reply bay. Og ingon mo siya hello kay siya man ni. Kang shout out si Zizo Dice Abdulaziz, diara. AKA Moza, waiter in Governor's Palace of Saudi Arabia, Riyadh. Hello nimo diha bay. Hello nimo diha anak, may mga anak na kus kawanangan no. Hello usab sa imuhang mga kaubanan din hay og hello na lang ko diha. Daghang kayong salamat. Ingon mo usab kang Esther Malaki Eloise, hello nimo bay. Og mo lang gito si Bay Mando, hello. Og unsa ba ni og maura to. Daghang salamat ning tanan mga bay. Masayo ko og katuog karon ay kay masayo ba. Sayo alaunas kadlawon. Silang gikapoy na ba kay ko mga bay pero gwanta lang kita ani mga bay. Bisag kapoy na kayo ni kamo kita ni kamang buntag sayo. Bisag lami pa kay katulog in taon. Ni kamo gyapon kita ani.
Oh, kay hapit na lumbaan na lang tani kisay makauna sa finishing line. Ang kamot lang kita ani bahala na kalisod-lisod na tani nagagiti-giti na tani ni kamot gyapon ta. Sa tanang mga hagis kinabuhi matag adlaw ako piting kapuya pero mi na lang nako enjoy akong kinabuhi magnusara dinhi kay wa man sila plano na magkuha ba og kauban ako. So nakita po nila kaya-kaya nako. So sige lang kay maani ra lagi nako ni po antos lang inday. Ana lang ko sa akong kagalingon basta daghang kay trabaho kat kantahan na nako ri madunggang ko kung nga makatawaan ko. Kay ngos la malipayon man kay na akong katabang bisag daghang trabaho. Ana lang ko kanta sa hay sa sahay dayang-dayang po na buros-buros po sahay ba. Dayon mo ra to daghang kay salamat yung tanan mga bayan. Naot po ang taog mapuhon no mahawa na ni akong kwarto paningkamutan ako og mapuhon. Og ang pimo ka na idea kung ngayon mo muna himutang karon in advance. Merry Christmas and happy New Year. Malipayong Pasko og mabulahanon nga bag-ong tuig kanatong tanan. Dinhi way uso pero sige magampo lang ko diri abot sa 12 maura. Salamat Ginoo gihangyo nako kay tas-an nga unta tagaan ta karon ag may panglawas mao ra gina akong hangyo matag adlaw bisag daghan kay tag trabaho wala sige kamas basta importante maayo atong lawas at timanan sud nato di mo pud maayo tong lawas nato at timanan unsa pud mo pasay kamo kay hapon ta bisag nagtrabaho ta o di po nato kalimutan ang paggaon natong kaugalingon ha. So daghang salamat niyo tanan og amping mo da kanay kung haay mo muna himutang karon kinay yung dakab kami ni sa may sa Facebook ang Facebook gihimo radyo nga bahalag magkinaunsa basta ang kilay. Porma gihapon. Daghang salamat.